Susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo kupti ako ug aksun mo ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo sa makausa tagbawa ko punon mo ani ako Ginoo susiha kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo Mayong buntag ug daghang salamat sa Ginoo nga ang iyang pulong magapadayon sa gawas gikan sa
iyahang kasulatan ug moabot sa kasing-kasing sa matag usa ug daghang salamat nga wala kamo muundang sa paghigugma sa Dios sa iyahang pulong sa pag-ampo alang sa mga buluhaton sa Ginoo. Ug among atong gihiusahan nga karong nga panahon daghang giuhaw sa pulong sa Dios ug ang iyang pulong gipadayon pag sabwag nga makusganon sa tibuok kalibutan diha sa social media ug diha sa lain-laing mga pamaagi ug nasayod kita nga hangtod sa pagsakgaw pagtungha sa Dios. Daghan gayud ang makasulod sa iyang gingharian. Salamat sa inyong pagsuporta, salamat sa inyong mga pag-ampo ug salamat sa inyong kahinam sa pagpadayon paghulat sa hinanali nga pagtungha ni Ginoong Hesus ang atong langitnon nga pamanhunon. Ug karong adlaw ato sab ipadayon ang kapitulo 2 sa ikaduhang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica. Ug ato kining basahon ang 17 ka bersikulo inubanan sa mga pag-ampo ug sa atong pagpatalinghog, pagkadungog niini hinaot ang Dios magpadayon nga makigsulti sa atong isig kasing-kasing nga ang mga pagtulunan nga iyang giandam alang kanimo ug kanako karong adlaw. Isil-sil gayud mo magpabilin sa atong isig kasing-kasing ug hunahuna ug ato usab nga masugilon sa uban hangtod sa iyang pagbalik. Karon mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong panagtagbo sa pagsugat kaniya, maghangyo kami kaninyo mga igsuon nga dili unta kamo makuyawan pagdali ni makulbaan bisan pinaagi sa espiritu o sa pulong o pinaagi sa sulat sa pahayag nga daw kami mao ang nagaingon nga ang adlaw sa Ginoo ania na. Ayaw kamo pagpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi kay katong adlaw dili pa moabot hangtod nga mahitabo una ang pagsupil ug ang pagtungha sa tao sa kalapasan ang taong pagalaglagon nga magasupak ug magapahitaas sa iyang kaugalingon batok sa tanang ginatawag og Dios o sa bisan unsa nga ginasimba nga tungod ni ana magapahigayon sa paglingkod sulod sa templo sa Dios ug magapahayag nga siya Dios. Dili ba ninyo mahinumduman nga sa diha pa ako uban kaninyo gisuginlan kuman gayud kamo niini ug kamo nasayod nga unsa karon ang nakapugong kaniya aron nga unya na siya iga padayag sa panahon nga gitagal kaniya. Kay ang tinaguan sa kalapasan gikapalihok na mao lamang nga ang nakapugong ini karon magapadayon pa sa pagpugong hangtod nga makuha na siya. Ug unya ugaling ang masupilon igapadayag na ug pagapatyon kini sa Ginoong Hesus pinaagi sa ginhawa sa iyang baba ug pagalaglagon kini pinaagi sa pagpadayag sa iyang pag-abot. Ang pag-abot sa masupilon pinaagi sa paglihok ni Satanas pagaubanan sa tanang kagahom ug bakak nga mga ilhanan ug katingalahan ug pagaubanan sa tanang dautan nga paglimbong alang kanila nga pagalaglagon tungod kay sila na nagdumili man sa paghigugma sa kamatuuran aron mga luwas unta sila. Tungod niini ang Dios magapadala kanila og gahom sa pagkahisalaag aron sila managpanuo sa bakak. Aron pagahukman sa silot ang tanang wala mutuo sa kamatuoran hinunua nahimuot sa pagkadili matarong. Apan kinahanglan gayud nga sa kanunay kami maghatag og mga pagpasalamat ngadto sa Dios tungod kaninyo mga igsuon nga hinigugma sa Ginoo kay sukad pa sa sinugdan kamo gipili sa Dios aron mga luwas kamo pinaagi sa pagbalaan kaninyo sa espiritu ug sa inyong pagtuo sa kamatuoran.
Alang niini gitawag kamo niya pinaagi sa among maayong balita aron kamo makabaton sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga igsuon, magbarog kamo nga mga malig-on ug humawid kamo sa mga kalagdaan nga among gikatudlo kaninyo pinaagi sa pulong nga gisulti o pinaagi sa sulat. Karon hinaot nga ang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan nga nahigugma kanato ug nagahatag kanato sa walay katapusang paglipay ug maayong paglaom pinaagi sa grasya, magalipay unta sa inyong mga kasing-kasing ug magapalig-on niini diha sa tanang maayong buhat ug pulong. Mag-ampo kita. Daghang salamat o Dios sa pagbasa sa imong pulong diha sa ikaduhang kapitulo sa sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica. Among nadunggan o Dios ang ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 1 abot sa 17. Salamat Espiritu Santo nga ikaw kanunay maoy nagatudlo sa matag usa kanamo sa mga matuod nga luwas ang among isig kalawas, among tibuok galamhan gidumala gayud nimo bala ang Espiritu ug ang among isig kalawas imong templo. Busa ikaw magapadayon pa pagsilsil sa imong pulong sa among mga kasing-kasing ug unahuna ug ang among tibuok nga pagkatawo maubanan gayud sa imong gahom nga hangtod sa hinanali nga pagbalik ni Ginoong Hesus sa pagsakgaw sa pagbayaw ang imong gahom bala ang Espiritu makitan gayud sa among tagsa-tagsa kakinabuhi. Ang among hunahuna, pulong ug mga buhat imong kontrolahon ug pinaagi sa imong kamaayo, sa imong impluwensya ug sa imong paglamdag. Aduna kami kadaugan sa tanang puwersa sa kangitngit tungod lamang kay ikaw nga niya sa sulod kanamo mas gamhanan pa man kaysa puwersa sa kangitngit nga naa nga nagkontrolar sa mga katawhan sa kalibutan. Gamitan imong pulong nga mas daghan pang makasulod sa imong gingharian diha sa ilahang pagtuo sa kinasingkasing ni Ginoong Hesus nga mao lamang ang namatay gilubong ug nabanhaw. Nga si Ginoong Hesus lamang mao ang dalan kamatuoran ug kinabuhi ug walay makaadto sa Amahan kundi pinaagi kaniya. Himuha ka na sa matag kasing-kasing nga makadungog karon sa imong pulong Ginoo hangtod sa imong pagbalik sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Salamat nga ang pulong sa Ginoo giwali sa tibuok kalibutan, wala moundang ang Dios pagwali sa iyang pulong diha sa social media, diha sa mga kasimbahanan, diha sa mga pulpito. Gigamit niya ang mga tinuray nga mga katawhan sa Dios sa pagwali sa limpyo ug lunsay nga pulong sa Dios diha sa Biblia. Ug karon sa atong pagpadayon sa paghisgot sa kapitulo 2 sa ikaduhang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Tesalonica. Ato makitaan ang kasing-kasing ni Apostol Pablo nga walay undang sa pagpahinumdum, walay undang sa pagampo, walay undang sa paghatod sa buhi nga pulong sa Dios. Ug hinaot mao kanay manay mahitabo sa imong kinabuhi ug kanako nga sa atong buluhaton matag adlaw ato yung ipakontrolar sa Ginoo ang atong tagsa-tagsa kakinabuhi ang aron ang iyang pulong mapasundaya gayud sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi hangtod sa pagbalik pagtungha ni Ginoong Hesus ug ang atong pagtagbo diha kaniya. Ug mao kini ang unod giklaro kaayo ni Apostol Pablo diha sa sugod sa bersikulo 1. Karon mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong panagtagbo sa pagsugat kaniya, magahangyo kami kaninyo mga igsuon nga dili unta kamo makuyawan pagdali ni makulbaan bisan pinaagi sa espiritu sa pulong o pinaagi sa sulat sa pahayag nga daw kami mao ang nagaingon nga ang adlaw sa Ginoo ani ana.
Adunay tagal ang Dios, adunay adlaw sa iyang hinanaling nga pagtungha, sa iyang pagsakgaw sa mga matuod nga luwas. Ug bisan kining maong sulat nahitabo mga sobra 2,000 na katuig. Bisan mga kaigsuunan kaniadto sa Tesalonica nagatuo nga ang pagbalik, ang hinanali nga pagtungha ni Ginoong Hesus. Mauna maabtan sila nga buhi ni anang panahona. Unsa ang ilang kahinam, kaikag sa pagpaabot sa pagtungha nga hinanali ni Ginoong Hesus, hinaot magapabilin kana sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Kay kun ang pagtungha, ang pagsakgaw, pagbayaw, mahitabo man bisan sa ilang panahon, unsa na kaha sa atong panahon karon. Ug hinaot mao kanay mo padayon paghatag og kadasig kanimo o kanako nga ang adlaw sa Ginoo usa ka mahimayaon nga panahon. Ug mao kanay hinungdan nga dili kita muundang sa pagampo, sa pagpawali sa pulong sa Dios, sa pagpahibalo sa uban unsa kabililhon nga andam ang matag usa kanato sa adlaw sa Ginoo. Ug samtang nagapaabot kita ng adlaw, hinaot nga kun unsa ang buluhaton nga gihatag sa Ginoo kanimo ug kanako, magapadayon kita nga malipayon nga naghimo niini. Kung ikaw usa ka bana, kung ikaw usa ka asawa, kung ikaw anak o ginikanan o trabahante, mamumuo, o ikaw ba'y nagdumala sa usa ka kompanya, ihalad sa Ginoo ang imong kinabuhi. Ihalad sa Ginoo ang imong buluhaton. Ihalad sa Ginoo ang imong panahon, ang imong panalapi, ang imong takna, ang kinatibuk-an sa imong kinabuhi. Nga siya gyud mao ang imong gidedikasyonan ni anang imong mga buluhaton. Nga ang imong gugma sa imong mga minahal sa kinabuhi, ilhanan kana sa imong gugma sa Dios. Nga dili ikaw muundang sa pagampo nga Ginoo, magadugang ang akong gugma kanimo, magadugang akong gugma sa akong mga minahal sa kinabuhi, magadugang akong gugma sa mga katawhan sa akong palibot, ug hatagi ako og sama sa pinitik sa imong kasing-kasing o Dios nga hilabihan ka manggiluyon sa mga katawhan nga wala pa makaila kanimo, Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manluluwas. Ayaw kamo pagpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi, kay katong adlaw dili pa moabot hangtod nga mahitabo una ang pagsupil ug ang pagtungha sa tao sa kalapasan, ang taong pagalaglagon. Ug samtang nagakaikag ang matag usa kanato diya sa nagakaduol nga adlaw sa pagpadayag sa Dios, sa atong pagtagbo kaniya diya sa kapanganuran, ato kining gihatagan og detalye kung nahinumdum kamo sa atong paghisgot sa 1 Tesalonica kapitulo 4, ilabi na ang bersikulo 13 abot sa 18. Nga kung maabtan sa Ginoo nga ikaw buhi pa pagkaanindot tungod kay ang imong lawas, kining atong lawas nga madunuton sa takulahaw sa kalit lamang, kakalit sama sa pagpamilok, mailisan ug lawas nga mahimayaon nga mutagbo ni Kristo Jesus nga nagahulat kanato sa kapanganuran sa kahanginan ug pagkaanindot sa iyang giandam nga maoy makadasig kanimo ug kanako. Ug tuod man human sa panghitabo sa pagbayaw ug pagsakgaw, mao pa kana ang pagtungha ining gisgutan sa bersikulo 3 sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 2, kining gitawag og tao sa kalapasan, ang taong pagalaglagon, mao kini ang Antikristo nga mopadayag. Ang detalye ni ining maong Antikristo gipaklaro usab diya sa mga sulat ni Juan, Uno Juan, ug bisan pa sa libro sa Pinadayag, ilabi na ang kapitulo 13 sa libro sa Pinadayag. Gisgutan usab kini sa mga detalye sa sulat ni Daniel sa daang kasabutan. Ang ilabi na ang kapitulo 9
24 hantod sa 27. Ug pagkaanindot nga bisan sa kadugay na sa panahon nga ang mga libro sa daang kasabutan o bisan ang libro sa pinadayag nga ang ubang mga propesiya niini wala pa mahitabo apan pagkahiniusa gayod sa mga sinulat sa Dios ug mao kini makahatag kanato og dugang kahangangha, dugang pagrespetar sa dili gayod masayop nga pulong sa Dios ang atong espirituhanong mga pagkaon nga makit-an laman sa iyang 606 ka sulat sa gugma alang kanimo og kanako. Unsa man kining mga pagsupil, unsa kining mga panghitabo sa atong panahon hangtod nga mutungha si Ginoong Hesus sa pagsakgaw, pagbayaw kanimo ug kanako. Ningon ang bersikulo 4 nga magasupak ug magapahitaas sa iyang kaugalingon batok sa tanang ginatawag og Dios o sa bisan unsa nga ginasimba nga tungod ni ana siya magapahigayon sa paglingkod sulod sa templo sa Dios ug magapahayag nga siya Dios. Bisan pa nga wala pa mahitabo ang pagbayaw, ang pagsakgaw, atong makita nga ang pulong sa Dios gapahibalo na kanato sa mga detalye nga panghitabo gitagna ni Daniel sa iyahang mga sinulat sa daang kasabutan ug ang detalye niini ana usab sa libro sa pinadayag pero makita nato nga isip mga katawhan sa Dios kung ikaw nahigugma sa pulong sa Dios walay butang nga gitago ang Dios kanimo sa pagpreparar sa imong kinabuhi sa akong kinabuhi nga kita mag-aandam niining mga panahona ug bisan ang batasan sa mga katawhan sa atong palibot karon atong makit-an nga mao kini ang espiritu sa pagsupil mao kini nagakadahan ang kadautan sa mga tao sa kalibutan ug samtang nagakadahan ang kadautan sa mga tao sa kalibutan nagakaduol usab ang pagbalik sa Ginoo mao nga ato gayud nga pagaandamon igsuon ang atong isig kakinabuhi nga luyo sa nagakangit-ngit nga kapanahunan karon ang imong kahayag ug ang akong kahayag nagaingon ang pulong sa Dios ilabi na sa mainumdum kita sa wali ni Ginoong Hesus diha sa bungtod detalye niini sa naa sa libro sa Mateo kapitulo 5 abot sa 7 nagapainomdom siya sa kapitulo 5 nga ikaw ug ako ang mga matuod nga mga luwas mao ang asin niining kalibutana mao ang kahayag niining kalibutana kita ang nagarefleksyon nga kahayag kung si Ginoong Hesus gi katandi nga hayag pa kaysa adlaw sa udtong tutok ang imong kinabuhi ug akong kinabuhi murag mo indig kita sama sa bulan nga mihulam sa kahayag sa adlaw nga mo hatag usab o kahayag bisan sa kadulom sa kangit-ngit ug magapasalamat kita sa Dios nga kung makakita ikaw sa bulan sa imong paghangad magabi ug niini rabang mga panahona niining semanaha pasalamati ang Dios tungod kay kung muhangad ikaw sa kalangitan sa kagabion makita nimo hapit na ang full moon pipila na lang kaadlaw makita nato ang kinatibuk-an sa bulan ug hinumdumi nga ang kahayag sa bulan hinulaman banda nga kahayag ni banda nga kahayag gikan sa adlaw ug hinaot nga magpasalamat ikaw sa Dios kung maglantaw ikaw sa kalangitan himoa ang kinasingkasing nga pag-ampo sa pagpasalamat Ginoo sama sa kahayag sa full moon sa kinatibukan nga bulan hinaot usab ang akong kahayag mahisama ni ana nga sa akong pagkinabuhi sa akong pagsangyaw sa imong pulong sa akong hunahuna mga pag-ampo ug mga linihukan mas makit-an ang imong kahayag Ginoong Hesus sa akong kinabuhi nga ako
sa akong pagkatao, unsay akong mapaambit aron dunay epekto ang gahom sa imong gingharian sa mga katawhan sa akong palibot. Himoa ka na, Ginoo, sa akong kinabuhi. Pasalamati ang Dios sa kahayag sa bulan ug pasalamati siya ng imong kinabuhi mo danag sama ni ana. Ug ang bersikulo 4 naghisgot unsa kadautan ang Antikristo unya ug madamlag. Usa sa iyang mga himuon mao na nga ang 7 ka tuig nga kasakitan nga gidetalye sa libro sa pinadayag sugod sa kapitulo 6 abot sa kapitulo 19 makit-an nato nga kining Antikristo o tao nga pagalaglagon, tao sa kalapasan nga gihisgutan sa bersikulo 3 pagka mapahitason gayud niini nga binuhat. Gusto siya nga simbahon nga sama ang Dios. Simbahon siya sama sa Dios ug magapaila unya siya. Doon na kita'y ebidensya ug madamlag nga bisan gani ang templo sa mga Hudiyo karon nga anaa sa Israel nga pagatukuron nga ikatulong nga templo atong makit-an nga ang Antikristo mao'y unang mutungha nining maong templo unya ug magapaila nga siya mao ang angay pa nga simbahon nga Dios. Pagkakuyaw ni ana nga kapanahonan igsuon mao nga hinaot nga niining panahon sa grasya sa dili pa mahitabo ang pagdumala sa pagpadayag sa Antikristo diha sa detalye sa libro sa pinadayag hinaot nga magpaluwas ka sa Dios nining panahon sa grasya nga ikaw mo himo og desisyon nga wa kay laing tuhuan nga namatay gilubong nabanhaw ron pagtubos kanimo kundi si Ginoong Hesus lamang. Nga siya lamang ang imong tuhuan sa kinasingkasing nga mao ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Ayaw papahuwaya ang imong kaugalingon hangtod dili ka moabot sa punto sa imong kinabuhi nga sama ni atong makasasala nga sa wala pa siya kabugtui o ginhawa diha sa krus katong kauban nga gilansang ni Ginoong Hesus. Mihimo gyud siya labing importante nga desisyon. Mituog yun siya sa kinasingkasing. Singgit, mituaw, misangpit ni Ginoong Hesus. Hesus, manluluwas, hinumdumi ko, kung tua ka na sa imong gingharian. Mao ka na'y himua, igsuon. Tungod kay niya kita sa makuyaw nga panahon. Ug mao kani ang angay nimong hinmuon sa dili pa magpakita ang Antikristo. Nga ikaw sa tinuuray gayud mahiapil sa pagsakgaw, sa pagbayaw sa Ginoo. Nga sa kakalit sa iyang pagtungha, sa iyang pagbalik, ikaw makakuyog kaniya. Mao nga mipadayon si Apostol Pablo dinhi sa bersikulo 5 sa ikaduhang Timoteo, ikaduhang Tesalonika, kapitulo 2. Dili ba ninyo mahinumduman nga sa diha pa ako uban kaninyo gisuginlan kuman kamo niini? Ug kamo nasayod na unsa karon ang nakapugong kaniya aron nga unta na siya igapadayag sa panahon nga gitagal kaniya. So unsa daay nakapugong ngano nga dili pa mahimamat sa kalibutan ng Antikristo o pagkaanindot igsuon. Ayaw pagpabilin sa panahon sa 7 ka tuig nga kasakitan. Iampo sa Ginoo nga dili ka makaapil ni anang kakulbahinam nga panahon nga hilabihan kakuyaw ang imong kinabuhi. Iampo sa Ginoo nga mahiapil ikaw sa iyang pagsakgaw, sa iyang pagbayaw. Nga ang imong lawas mahimong templo sa Espiritu Santo. Ningon dinhi sa
Bersikulo 6 ug 7, ug kamo nasayod na unsa karon ang nakapugong kaniya aron nga unya na siya igapadayag sa panahon nga gitagal kaniya. Ang Dios maoy nagkontrolar sa tanang kapanahonan. Siya ang tag-iya sa imong kinabuhi. Siya ang tag-iya sa akong kinabuhi. Muna nga, kung mubasa ka sa mga sinulat ni Apostol Pablo, sa mga sinulat sa mga katawhan sa Dios, sa matag wali, sa matag sangyaw nila sa pulong sa Ginoo, nagapahinumdum gyud sila. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Paghimo gayud og desisyon karong adlaw. Kung nakadungog ka sa pagwali, pagsangyaw sa pulong sa Dios, kung gitukbil ang imong kasing-kasing sa gahom sa pulong sa Dios nga hait pa kay sa ispadang duhay sulab, ayaw pa ugmai igsuon. Himo ang kinasingkasing nga desisyon sama ni atong gihimo ni atong makasasala dito sa krus sa Kalbaryo. Tuhui si Ginoong Hesus nga imong personal nga Dios ug manuluwas. Dawata siya nga imong Dios ug agalon. Magampo ka kinasingkasing kaniya, Hesus, luwasa ako. Dili ako maluwas, Ginoong Hesus, sa akong pundok. Dili ako maluwas, Ginoong Hesus, sa akong reliyon. Dili ako maluwas, Ginoong Hesus, sa akong salapi. Ikaw lamang ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Ikaw lamang, Ginoong Hesus, ang makaluwas kanako. Tungod kay ikaw lamang imong sakripisyo dito sa krus sa Kalbaryo, mao lamang ang gidawat sa Dios nga Amahan. Ikaw lamang, Ginoong Hesus, ang miangkon nga ikaw mao ang dalan kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundi pinaagi kanimo. O Ginoong Hesus, luwasa ako. Himo ka na nga kinasingkasing nga pag-ampo igsuon sa dili pa muabot ang pagpadayag sa Antikristo, sa dili pa mudayo, muabot ang 7 ka tuig nga kasakitan. Bersikulo 7, kay ang tinaguan sa kalapasan gikapalihok na. Mao lamang nga ang nakapugong niini karon magapadayon pa sa pagpugong hangtod nga makuha na siya. Ug mao kani ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo nga niya pa sa kalibutan karon. Ang Espiritu Santo nga nagapuyo sa imong kasing-kasing ug sa akong kasing-kasing. Ang Espiritu Santo ang ikatulong persona sa usa ka Dios nga maoy labing gamhanan. Siya lamang ang nakapugong nga dili pa mo padayon ang pagkalaglag niining kalibutana. O kung moabot na ang panahon sa pagbayaw, sa pagsakgaw, diin kuhaon na ang Espiritu Santo, kuhaon na ang pagpugong sa Espiritu Santo. Dili na siya makahawid sa kabubuton sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona nga dili pagalaglagon kining kalibutana. Busa sa dili pakuhaon ang Espiritu Santo, pagpapuyo sa Espiritu Santo sa imong kinabuhi. Tuhui sa Ginoong Hesus nga imong personal nga Dios ug manuluwas ug mupuyo ang Espiritu Santo sa imong kinabuhi. Siya ang magapanlihok sa imong kinabuhi nga may sama ka nga daw asin nga makapreserbar nga dili madunot, dili mabaho, dili madaot kining kalibutana. Ang Espiritu Santo maoy muhimong kahayag sa imong kinabuhi. Ang Espiritu Santo maoy mugiya kanimo nga mangandoy ka sa matang sa kinabuhi nga sama ni Kristo Jesus. Ang Espiritu Santo maoy muhatag kanimo sa pagpunting sa imong pananaw ni Kristo Jesus. Kung ikaw makarealisar ug muhangyo sa Ginoo. Ginoo, nagatawag ako sa akong kaugalingon nga Kristiyano o Kristohanon. Hinaot magapuyo ako, hinaot magakinabuhi ako, subay sa maong ngalan nga imong gipahulam kanako. Subay sa imong kinabuhi. Mao man gani nga bisan sa wali sa bungtod ang prinsipyo sa Dios, ang iyahang sumbanan sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Mingon siya sa Mateo 5:48. Be perfect as your heavenly Father is perfect. Pag kinabuhi kamo nga hamtong, padayuna pagtubo sa imong kinabuhi nga unsa ang kinatasan nga gusto sa Dios sa imong kinabuhi.
imo gyud kanang maangkon ang kinatibuk-an nga plano sa Dios sa imong kinabuhi pinaagi sa paglihok sa Espiritu Santo. Mao kana ang sumbanan nga gusto sa Ginoo nga imong makabot nga akong makabot igsuon ug atong muhatag kita og pag-uyon sa Dios niini. Ug hinaot nga ikaw ug ako nga nagakaduol ang iyang pagbalik mahitabo yun kini sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Bersikulo 8, ug unya ug galing ang masupilon igapadayag na ug pagapatyon kini sa Ginoong Hesus pinaagi sa ginhawa sa iyang baba ug pagalaglagon kini pinaagi sa pagpadayag sa iyang pag-abot. Temporaryo lamang ang kadaugan sa Antikristo. Temporaryo lamang ang kadaugan sa dautan nga Trinidad. Ang pagpamunuan sa puwersa sa kangit-ngit temporaryo lamang igsuon ug gipakita dinhi nga ug madamlag sa paghukom ni Ginoong Hesus sa iyang ikaduha nga pagbalik paghukman gyud ang tanang puwersa sa kangit-ngit. Ang linaw nga kalayo nga giandam sa Dios para sa Antikristo para sa mini nga propeta ug ni Satanas. Ang mga mini nga nagpatuo nga sila usab mini nga Trinidad sa mga dunay usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Simbolo sa kinatibuk-an sa Dios ang numero 7. Mao nga diha pod sa gipadayag kapitulo 13 ang simbolo pod sa puwersa sa kangit-ngit ang tulo ka persona nga mini maupod ang tulo ka numero nga size ug mao kana ang ipatik unya sa mga sakop sa mga dili maluwas ni anang panahona. Busa siguruha igsuon nga ikaw napati ka na sa Espiritu Santo, nga ikaw apil na nga anak sa Dios. Bulahan dili ikaw magakuyaw nga mapatikan sa 666 tulo ka size diha unya sa detalye sa gipadayag kapitulo 13. Siguruha nga ang imong ngalan nasulat sa libro sa nating karnero. Nga sa imong kinasingkasing nakigsulti gyud ang balaang espiritu sa imong espiritu nga ikaw anak sa Dios. Ug ikaw mahimo lamang anak sa Dios diha sa imong pagtuo nga si Kristo Jesus namatay, gilubong ug nabanhaw aron pagtubos kanimo. Mao kana ang giingon sa Galacia 3:26, kay kamo nangahimong mga anak sa Dios pinaagi sa inyong pagtuo o pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ug ato makit-an ang kadaugan unya sa nating karnero sa tanang puwersa sa kangit-ngit. Kahinami kini igsuon. Ilabi na ang hinanali nga pagbalik sa Dios ang iyahang pagsakgaw. Ang pag-abot sa masupilon pinaagi sa paglihok ni Satanas, pagaubanan sa tanang kagahom ug bakak nga mga ilhanan o katingalahan. Mao nga isip mga mini nga Trinidad ang puwersa sa kangit-ngit nga pinanguluhan ni Satanas, ni Antikristo ug sa mini nga propeta diha sa 7 ka tuig nga kasakitan gidetalye sa mga hampak, sa mga balatian ug sa mga katalagman unya gidetalye sa gipadayag kapitulo 6 abot sa 19. Atong makit-an nga gipaluyuhan kini sa puwersa sa kangit-ngit. Busa igsuon. Kada kadungog nimo sa pagsangpit sa Dios, hinaot nga ang pulong sa Dios makadulot sa imong kasing-kasing ang iyang pulong nga hait pa kaysa espadang duhay sulab mo mudulot gayud sa imong kasing-kasing nining adlaw karon sa imong pagkadungog sa pulong sa Dios. Ayaw katulog ni ini nga kagabhion, ayaw hatagig pagpahuway imong kaugalingon hantud dili ikaw makasiguro nga ikaw anak gayud sa Dios.
nga sama ni Nicodemo sa Juan Kapitulo 3, sama sa babaeng Samarianhon sa Juan Kapitulo 4, sama sa magbalantay sa karsel sa Buhat 16, 30 ug 31, nga ikaw makasiguro gayud nga ikaw luwas. Sama sa magbalantay sa karsel nga miluhod sa tubangan ni Pablo ug ni Silas ug nangutana diha sa Buhat 16 bersikulo 30, mga senyores, unsay akong himuon aron ako maluwas? Ug mitubag si Apostol Pablo ug si Silas, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ikaw, lakip ang imong panimalay. Himua ka na sa kinasing-kasing. Tuhui si Ginoong Hesus nga siya namatay gilubong na banhaw aron pagtubos kanimo. Ayaw palabya ang laing adlaw igsuon. Kay basin ulahin na. Basin karong adlaw moabot na ang pagbayaw, basin karong adlaw moabot na ang pagsakgaw ug hinaot nga mahiapil ikaw, mahiapil ako ni anang adlaw atong mga minahal sa kinabuhi, atong mga kabanay, mga kaparyentihan nga mag-andam sila sa pag-abot ni anang adlaw ug di sila madala sa bakak sa puwersa sa kingit-ngit. Ug mipadayon pa diri sa bersikulo 10, ug pagaubanan sa tanang dautan nga paglimbong alang kanila nga pagalaglagon tungod kay sila na nagdumili man sa paghigugma sa kamatuoran aron mga luwas unta sila. Mao kanay plano sa Dios. Siya nagpakamatay alang sa tanan. Mao nang paborito nimo ang Juan 3:16 kay gihigugma gyud sa Dios ang kalibutan. Kita tanan mga katawuhan sa kalibutan. Gihigugma ikaw sa Dios, gihigugma ako sa Dios. Mao man gani nga natawo siya nga labing kabus sa pasungan. Ug hangtod sa sobra 30 anyos kapin nagpakamatay usab siya dito sa krus sa Kalbaryo. Pero kung magdumili ka sa pagtuo kaniya, magdumili ka sa pagdawat kaniya nga imong personal nga Dios ug manluluwas, kung imong balibaran ang kaluwasan nga ang giandam, nan mahitabo kanimo ang gisulti diri sa bersikulo 10. Ug pagaubanan sa tanang dautan nga paglimbong alang kanila nga pagalaglagon tungod kay sila na nagdumili man sa paghigugma sa kamatuoran aron mga luwas unta sila. Higugma ang kamatuoran, higugma ang tinubdan sa kamatuoran nga mao si Kristo Jesus. Siya lamang ang miingon, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kung unsa ang gisulti ni Ginoong Hesus, tuhui kana sa kinasing-kasing. Sangpita siya karong adlaw. Tuhui ang iyahang pagpuli sa imong lugar dito sa krus sa Kalbaryo. Tungod kay mao kini plano sa Dios kanimo. Ayaw balibari ang plano sa Dios sa imong kinabuhi. Ayaw patig-aha ang imong kasing-kasing. Pahumuka ang imong kasing-kasing. Dawata si Kristo Jesus nga imong Dios ug manluluwas. Aron kining giingon sa bersikulo 10 ug sa atong pagpadayon niini sa bersikulo 11, dili mahitabo kanimo igsuon. Bersikulo 11, tungod niini ang Dios magapadala kanila ug gahom sa pagkahisalaag aron sila managpanuo sa bakak. Kung dili ka madala sa kamatuoran sa pulong sa Dios nga hait pa kay sa espadang duhay sulab, kung dili ka magpadala sa kamatuoran diha ni Kristo nga mao lamang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan, nga mao lamang ang dalan kamatuoran ug kinabuhi, nan mahisalaag gayud ikaw ug madala ikaw sa bakak nga gikan sa puwersa sa kangit-ngit. Madala ikaw ug mahisalaag ka sa bakak. Ug kung mahidala ka sa bakak, mahisalaag ka igsuon, kuyaw kaayo ang bersikulo 12 nga mahitabo kanimo. Aron paggahukman sa silot ang tanang wala mutuo sa kamatuoran, hinunua na himuot sa pagkadili matarong. Iampo sa Ginoo nga dili ka na mahitabo sa imong kinabuhi. Iampo sa Ginoo nga dili ka na mahitabo sa imong mga paryente. Iampo sa Ginoo nga dili ka na mahitabo sa mga katawhan sa imong palibot. Dili ikaw makapasangil sa Dios kung ikaw muadto sa linaw nga kalayo may uban sa puwersa sa kangit-ngit. Tungod kay gihimo sa Dios
Sobra 2,000 na katuig sukad siya nagpakamatay alang sa imong mga sala ug sa akong sala. Gihimo na sa Dios ang tanan aron maluwas ikaw. Ang nahibili na lang imong himuon igsuon mao ang pagtuo ug pagsalig ni Kristo Jesus nga imong personal nga Dios ug manluluwas. Ipadaplin ang tanan nimong kagarbo. Ipadaplin ang tanan nimong panalapi. Ipadaplin ang bisan unsa nga imong tradisyon, ipadaplin ang unsa nga imong mga namatan ug mahayag, ipadaplin kana sila tanan ug ipabungkag pinaagi sa gahom sa pulong sa Dios. Hilaki ang Dios igsuon, dawata siya karon nga imong personal nga Dios ug manluluwas. Ayaw na saligi ang imong panalapi. Ayaw na saligi ang imong edukasyon. Ayaw na saligi ang imong reliyon. Saligi si Kristo Jesus. Muluhod ka sa iyang atubangan sama sa gihimo ni Tomas sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesus. Sama sa gihimo sa mga katawhan sa Dios. Miluhod ug walay laing giila nga Dios ug manluluwas kundili ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona, ilabi na ang gihimo sa ikaduhang persona sa Dios ni Kristo Jesus, matuod nga Dios ug matuod nga tao nga maoy nagpalansang dito sa krus aron mopuli sa imong lugar tungod kay dili kagayod makaluwas sa imong kaugalingon igsoon. Walay binuhatan nimo nga makaluwas kanimo kundili ang gibuhat ra, ang gihimo ra ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo maoy makapahimuot sa Amahan ang perfecto nga kinabuhi ni Kristo Jesus nga maoy mipuli sa imong lugar. Apan kinahanglan gayod nga sa kanunay kami magahatag og mga pagpasalamat ngadto sa Dios tungod kaninyo mga igsuon nga hinigugma sa Ginoo. Kay sukad pa sa sinugdan kamo gipili sa Dios aron mga luwas kamo pinaagi sa pagbalaan kaninyo sa espiritu ug sa inyong pagtuo sa kamatuoran. Hinaot mga igsuon nga kining bersikulo 13 sa ikaduhang Tesalonika kapitulo 2 mauni ang para nimo. Mauni ang sulat ni Apostol Pablo sa mga matuod nga luwas nga taga Tesalonika. Ang mga gipunting sa sulat ni Apostol Pablo ug sa ubang mga magsusulat sa pulong sa Dios mao ang mga luwas. Ug hinaot mao kini ang imong kasiguruhan diha sa Dios. Ayaw undangi pagpasalamat sa Dios nga ikaw iyang giluwas. Ayaw undangi pagpasalamat sa Dios sama sa gihimo ni Apostol Pablo. Hinaot nga iampo nimo ang tanan nga mga giwalihan nimo. Hinaot nga imong iampo ang tanang mga karnero nga gihatag sa Dios kanimo. Hinaot ipadayon nimo pagampo bisan katong mga gahi kayo kasing-kasing sa imong mga kaparintihan, mga kahigalaan. Tungod nga may appeal sila nining saad sa Dios diha sa bersikulo 13 nga ikaw hinigugma sa Ginoo nga sa sinugdan pa gipili ka na sa Dios nga diha sa kinasuluran sa imong kasing-kasing makaingon ka Ginoo daghang salamat nga imo kong gipili. Daghang salamat Ginoo nga imong gipaturok sa akong kasing-kasing ang tinuuray nga pagtuog pagsalig kanimo Ginoong Hesus. Matuod nga Dios ug matuod nga tawo nga ikaw lamang Ginoong Hesus ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Salamat sa pagtuo nga imong gipaturok sa akong kasing-kasing nga sa matag kadungog nako sa imong pulong muluhod ako, mutuo ako sa kinasing-kasing ini ug magpaluwas ako kanimo. Kristo Jesus. Ug ang trabaho sa Espiritu Santo kay siya man ang nagpuyo sa imong lawas, iya ka nga balaanon. Mingon dinhi sa katapusang bahin sa bersikulo 13, pagbalaan kaninyo sa Espiritu ug sa inyong pagtuo sa kamatuoran. Kung makitaan sa Dios ang imong pagtuo sa kamatuoran, makitaan sa Dios ang imong pagtuo, ang imong gugma kaniya, ang Espiritu Santo, ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona, mahimuot gayud kanimo. Ug mupadugang pa niya ng maong gugma
kanimo ngadto sa Dios sa imong isikatawo ug gugma sa kamatuoran ug gugma ngadto sa pulong sa Dios. Ug mao kanay iampo matag adlaw. Ginoo nga dili ako muundang pagtuon, pagbasa sa imong pulong. Hatagi akong kauhaw sa mga espirituhanong mga butangan. Nga dili ako muundang pagampo, dili ako muundang pagpasalamat, dili ako muundang pagsimba o pagdaig kanimo Ginoo sa akong hunahuna sa pulong sa buhat. Mao kanay ipakita sa Dios igsuon tungod kay mao kanay iyang plano kanimo. Luwas ka. Iya kang anak. Busa ipakita nga ikaw anak sa hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios. Ipakita nga ikaw pangasaunon ni Ginoong Hesus. Ipakita nga ikaw andam na sa iyang pagpadayag. Ipakita nga ikaw andam sa iyang hinanali nga pagsakgaw. Ipakita kini sa imong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Versikulo 14, alang niini gitawag kamo niya pinaagi sa among maayong balita. So unsa may sentro nga maayong balita ni Apostol Pablo? Ang sentro sa maayong balita ni Apostol Pablo gidetalye kana usab niya sa 1 Corinto 15, 1 abot sa 4, ilabi na ang bersikulo 3 ug 4. Nga sumala sa kasulatan si Ginoong Hesus nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo alang sa imong sala, alang sa akong sala. Nga siya gilubong ug siya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw sumala sa kasulatan. Tuhuin na sa kinasingkasing. Mao kana ang maayong balita. Mao kana ang maayong balita sa imong kaluwasan ug sa akong kaluwasan. Mao kana ang gibalik-balik sa mga sulat ni Apostol Pablo. Sugod sa Roma abot sa Filemon. Matag kakita nimo igsuon ang pulong nga maayong balita, mensahe, wali, pulong sa Dios, hinumdumi ang gihimo ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo, iyang ug pagkabanhaw puli sa imong lugar dito sa krus sa Kalbaryo. Bersikulo 15, busa mga igsuon, magbarog kamo nga mga malig-on ug humawid kamo sa mga kalagdaan nga among gikatudlo kaninyo. Pinaagi sa pulong nga gisulti o pinaagi sa sulat. Giklaro gyud ni Apostol Pablo unsa siya ka mahigugmaon sa pulong sa Dios. Tanan nga unod nining iyang sulat na ini karong ikaduhang sulat ngadto sa mga taga Tesalonica, gilamdagan gyud kini sa Dios. Kinasingkasing nga gisulat ni Apostol Pablo ug lunsay kini nga kamatuoran. Ug angay gyud nga hawiran nga malig-on. Nini atong kapanahunan mga igsoon wa kitay labing lig-on nga kahawiran kundili ang pulong sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Dios mao lamang ang perpekto. Ang pulong sa Dios mao lamang hait pa kaysa espadang duhay sulab. Ang pulong sa Dios mao lamang ang labing putli, perfecto nga kamatuoran tungod kay ang gigikanan niini mauman ang usa ka Dios diya sa tulo ka persona nga lunlun gayud ka putli, lunlun gayud ka matuoran o giangkon kana sa Dios, giangkon kana ni Ginoong Hesus nga siya lamang mao ang kamatuoran. Siya lamang mao ang dalan, siya lamang mao ang kinabuhi. Siya lamang ang makahatag og kahulugan sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Ayaw undanga ang pagpasalamat sa Ginoo. Bersikulo 16 ug 17 sa atong pagtapos niining ikaduhang kapitulo sa sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga kaigsuonan sa taga Tesalonica. Pagkaanindot niining bisan kining makita nato. Makita nato ang kinasingkasing nga pagampo ni Apostol Pablo, makita nato ang iyang pagpadayon nga pagpasalamat, pagdaig sa buhi nga Dios ug nga kun unsa ang gihimo sa Dios sa iyang kinabuhi, sa kinabuhi ni Silvano, ni Silas, sa kinabuhi ni Timoteo ug sa uban niyang mga kaubanan. Gusto sab siya nga mahitabo kini sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, kay nahitabo naman usab kini sa mga kaigsuunan nga taga Tesalonica. Karon hinaot nga ang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan
nga nahigugma kanato ug naghatag kanato sa walay katapusang paglipay ug maayong paglaom pinaagi sa grasya. O pagkaanindot. Pahinlui ang imong kinabuhi igsoon. Atong pahinluan, atong kinabuhi sa gugma, sa makabuhong nga gugma sa usa ka Dios diya sa tulo ka persona. Pagka dili matugkad sa iyang gugma alang kanimo ug kanako igsoon. Hilabihan kalalom, hilabihan kalapad, hilabihan kataas. Dili gyud matugkad nimo ug nako ang kadako sa gugma sa Dios. Nga bisan gani samtang kita makasasala pa, ngano nga magpakamatay si Kristo alang kanimo ug kanako. Kinsa man kita nga pakamatyan sa Dios, nga angay man ta ang matag usa kanato sa linaw nga kalayo. Mga badlungon man kita, mga masupakon man kita, mga masupilon man kita. Pero pagka anindot sa gugma sa Dios, nga iyang gipabuhagay kanimo ug kanako. Hinumdumi ka na nga gugma, hinumdumi ka na nga paglaom. Ug mao kanay muhatag kanimo ug kanako ug paglahutay igsuon hangtod sa adlaw sa iyang pagpadayag. O pagkalalom sa grasya sa Dios. Hinaot sa matag awit nimo ni anang Amazing Grace. O imong hinumduman ang grasya sa Dios. Tungod kay nagkumposo na yan ang maong awit, usa ka tawo nga nagbaligya og mga ulipo, nagbaligya og unod sa mga katawhan kaniadto. Og karon salamat sa pulong sa Dios nga mitukbil siyang kasing-kasing na bag-o iyang kinabuhi. Gikan nga nagbaligya ug unod, nagbaligya ug lawas sa mga ulipon, nahimo na siyang ulipon sa Dios. Gikan sa pagkawala, nahimo na siyang sakop. Gikan sa pagkabuta, nahimo na siyang nakakita na siya sa espirituhanong mga butang. Mao kana ang pagkakaibulungan nga grasya sa Dios. Ug mao kana ang gihimo sa Dios kanimo ug kanako. Bersikulo 17, magalipay unta sa inyong mga kasing-kasing ug magapalig-on ini diha sa tanang maayong buhat ug pulong. Hinaot nga kining dili matugkad nga gugma sa Dios, hinaot nga kining dili masukod nga grasya sa Dios, mao kini igsuon ang hatag kanimo matuod nga kalipay, matuod nga paglaom, matuod nga paglahutay, matuod nga paglig-on sa imong kinabuhi. Ug mo resulta kini sa imong maayong pinulungan ug maayong binuhatan. Ang imong kinabuhi duna gyoy kalainan tungod sa gugma sa Dios, tungod sa grasya ni Kristo Jesus, tungod sa paglaom nga gibutang sa Espiritu Santo sa imong kasing-kasing. O handuma nga ikaw buhi pa, ikaw ug ako buhi pa, uban sa atong mga minahal sa kinabuhi. Sa iyahang hinanali nga pagtungha, sa hinanali nga pagsakgaw, sa hinanali nga pagbayaw. Ug tanang puwersa sa kangit-ngit kung anaa na si Kristo, buntugon gayud niya igsuon. Ug hinaot magpabilin ikaw nga madaugon, tungod kay ikaw anak man sa Dios, tungod kay ikaw napuno man sa iyang grasya, kaluoy ug paglaom. Ang Dios mahimaya sa iyang pulong, daghang salamat ug pagkinabuhi nga magahulat, nga maikagon, nga malipayon sa iyahang hinanali nga pagtungha, aron ikaw ug ako musugat kaniya uban sa atong mga minahal sa kinabuhi.